Pinabawag mo mga kutsara, guys. Durian feels no bayad because it's puwak-puwak. Anta, guys. Masig ka ng ice cream. Welcome to my vlog. So karon is mga tunaputag balik sa kanang bagnot sa lasang, dili para manghuag tambal kay para manghuag tree orchids. Manghuatag mga orchids, guys, kay syempre orchids lover ang puko. So tan-awan na to tuog na apay mga orchids sa mga kahoy. Adto ta, guys, karong kuan na kay arang inita nagdapo kog panyo kay og karang na ay in case nga murag ako anong bitaw ko kay kuan kog init. Way buotong way buotong kutsiha, guys. Oy kay abog ka adto. So adto sa mga to, guys, adto sa may kasagingan o kalubian kay naay daghan danag mga orchids atong tan-aw na. Syempre, guys, kung ganahan po mga orchids, guys, is nice Japan decorates. Kaya marabis siya gana siya mupilit bitaw siya, guys, and kana na ay nagpamuwak ni jam murag humot siya nga. Pero di ka humot. Kana lami din siya, guys, ba magbitay-bitay orchids. Guys, ay. Adong dari subos. Ay. Dani di ako nag-vlog pagka ni aging adlaw, guys, katong nanguha mi og tambal. Labong ka dyo, guys. Hadlok na mapudan ni, guys, ug na ay banakon. Kani mga bitin bitaw ay daghan dari mga daggo. Busa magdanotan audio ta, guys, ug na ay. So adto di dapit ang kanang na ay orkidan ato tan-awon lagi didto. Kita na kog na ay kahoy nga nay orchid. Murag dari. So ato ni sa pamuhaon dai, guys. Dari. Uy. Na. Habog-habog na mga orchids, guys, na. Mas babaw. Oh, dede po yung mabaw. Pwede rin dari mag-iha. Dede mabaw. Orchids marida. Pwede rin manigkuhaon. Kita dyan sa nga dari. Putlon na to dari. Okay, kaayo. Orchids. Duha na ako sa orchids ito nakuha, guys. Dari pud, guys, baho pong pijangaw kay. Grabe. Kay pijangaw dari. Ay, dapay usa. Oh, duha di ay. Dako lagi ni usa. So, tulo na nakakuha na itong nakuha, guys. So karon is muuli na ko kay daghan ako nakuha ang mga orchids. Daghan pinasalin sa ibabaw pero di na kumukuha kay basig na ay mga basil sa katul sa panit bitaw, guys. Arang inita kadyo. Wa ko nakadag tubig kanira yung pandeng sa aperting inita di kadyo kay alas 2 na siguro nga na kay grabe adlaw arang inita. Dya, guys, muhapit po day ko pamuwak og durian. Kay tan-aw lagi na kay kuha na po kog durian, guys, kay mingaw na po kog durian. Dadapoy ko pang last nga orchids kina-comment ay nabilin. Atong tan-aw ni, guys, ug natay mapuwak. Hello, guys. So karon is I have something to eat na syempre ganahan na ho. So natay kanon. Like this one. Kaila mo dali, guys, no? Gana siya ko ano, guys, because it really hurts. You need this. Yun. Siyempre, guys, kailangan lang ito siya og pang abli, you know. Ngayon siya pag-abli, guys. Lisod pa siya kag-ablihan, guys. Ming. Hello,
Hello guys, so let's eat. Kung sila guys sa kanay, it is only puwak. What pa nga guys? First bite. Ade, second bite na din eh. Tamis. Kan kami bugo man kasi may kamukha ko. Kani gadi ni daot guys, sa daning panit. Pata. Really hurts. Yun. Kanta guys. Yun. Kani guys. Lagyan seed guys. Yan liso. Ox kayo guys. Lami. Kung ano na siya gipalit guys. Di ko na siya gipuwak. Hindi mga seed guys. O ipugasay na po na siya. Ning. Dito ka dun. Kapuyan na mong panit dun. Kita linis ka dun. Sakit. Cara guys. Durian feel. No bayad because it's puwak-puwak. Anta guys. Musig ka ng ice cream. Muragwa na sa sulod guys. So guys, syempre guys, naghuman itong kaog durian guys is di na ito kalimtan mga pi kay or manot brush kay kanang para mawa bitog baho sa tumba ba guys kanang durian pero lami siya. So ang ikuan guys is mga pi kay labong day kuan kay para lami pud ba init sa tidyan. So, sa mga utana guys, so kung sa niyang inom is mga ni inumon nga paborito sa mga Filipinos. So, kuhan siya guys, kape. So, di ba ko mahimo guys, o ganam ko, naghuman bitaw na kaon bitaw guys. Naku, aka na mga pi. Kami ng kape guys. Guys, kape siya. Okay. Kamandari ka na naigi. Iusa na bitaw siya guys. There yan. Yan ba yung padaplin guys na guys. Padaplin.